Naay mga tao nga panahon nga adunahan pa sila, malimot sila sa Ginoo. Naay mga tao nga sa dihang hayahay pang ilang kinabuhi, wa sila'y panahon sa Ginoo. Sa dihang nga ang ilang kinabuhi, bugnaw pa kaayo, wa'y panahon sa Ginoo. Pero sa panahon nga diha nga nauyamot na sila balik, dungol kay sila sa Ginoo. Kung ang imong sitwasyon karon, ang imong kapikas kinabuhi, ga problema ka, nagproblema ka sa imong mga anak, nagproblema ka sa imong ginikanan, ga problema ka sa imong trabaho, ga problema ka sa imong hinigugma. Bisan unsang sitwasyon sa atong kinabuhi, nagisolusyon ang Ginoo. Word tonight is entitled Christ in Times of Crisis. Karong si manaha, the focus of our messages, we discuss all about Jesus. Siya mao'y pinakasintro sa atong mensahe sa tibuok simana. Karong si manaha, i-focus nato ang atong mga hunahuna kang Ginoong Hesus. And I would like to tell you, all of us experience different crises. And in times of crisis, remember Christ. Wa na kailaing maadtuan pa. Ginoo ra gyud ang imong maadtuan sa panahon sa atong mga krisis. According to Google, crisis is a time of intense difficulty, trouble, and danger. Iyang boti pasabot nga ang pong nga krisis, according to Google, maunay panahon sa hilabihan nga kalisod, panahon sa hilabihan kadako ang problema, panahon sa hilabihan kakuyaw nga sitwasyon. Ni anang panahona nga anaa ka sa hilabihan nga kalisod, anaa ka sa hilabihan nga problema, anaa ka sa sitwasyon, sa hilabihang makuyaw sa imong kinabuhi, ayaw kabalaka, kay naa si Ginoong Hesus nga magauban kanimo. By the way, gitan-aw na ko kagahapon ba ang, according to ABS-CBN News, si Christine nikuha na og 27 ka mga kinabuhi. Nindot unta kay siya ngan, Christine. Pero killer lang sad kaayo, ha? Bagyong Christine, ha? Bagyong Christine. So 27 ang nakalas nga kinabuhi kagahapon, October 26, 1:57 p.m. So, atong iampo ang atong mga kaigsuonan, atong ipangamuyo ang atong mga kauturan dra sa Luzon, kay hindi sayon, hindi hapos ang sitwasyon nga ilahang naaguman karon. Ha? Kung kita sa ilang sitwasyon, dili lalim. You know, during the unsa ba tong katong bagyo bitong niagi dinhi, Ma'am Lynn, nga udit ba to? Katong wa gitay kurinti, way tubig. Ang among gihimo na lang sa amo ang balay, tungod kay ang mga tao wala man gusto mo gamit sa cellphone pero walay mga kurinti. Nagpaandar na lang mi sa amo ang sakyanan, gabutang og inverter, butang og daghang mga saksakanan nga didto mang charge ang mga silingan. Ang daghan nga mo charge ano batan-on. Ang mga tiguang okay ra, ha? Ako, adtong panahona among ginahimo, inig kagabi, kay wa may biyahe. Gikan sa Talisay, mamasahero mi kung asa padung ang mga, dihay naluoy gyud ko gadag, duha ka bukbata. Gabi na, mga alas 7 na, pertingit-ngita kay blackout ba atong panahona. Gapahatod ang pasahero, padung sa Mandawi, kay adto na sila matug sa ilang igsuon sa Mandawi, kay ang ilang balay sa Talisay, di na mapuy-an, naguba na. So ingon ko, mas maayo na lang nga maghimo ta og
panirbisyo ang panahon na kaysa kita'y serbisyuhan because of crisis, because of disaster. Mauning panahon na nga magpasalamat jud ko sa akong silingan, si Sir Kenneth nga Caredo, nga adtong panahon na ang iyahang bata-bata nga ginganlag untoy, gitagaan mig tubig dito sa akong pamilya. Biski wala ko dito, gitagaang tubig. Wow! Nindot kayo ang kinaiya sa among silingan ba? Pariha gyud sa mga viewers karong gabion na. Mga buutan kayo matinabangon. We have different personal crises. I know our viewers, our listeners, especially na atay unsa gani na pastor sa Leyte kang pastor na Noe Yuk FM na ay daghan diha karon nga mga viewers nila. We have different crises. We have personal crisis in life. And I would like to tell you, friends, there are some characteristics in the Bible who also experienced crisis in their lives. Just like Moses, he was a leader during Israelites. And then, mga kaigsuunan, sa diha nga ginagukod sila when the Israelites were trapped, nga murag maapsa na gyud sa ilang mga kontra. Ang gihimo na lang ni Moses, Ginoo, wa na may arang mahimo, ikaw na lang yun. Ikaw na Ginoo, iisay mo sungkod. Ang gihimo sa Ginoo, gipakita niya ang milagro sa panahon nga wa nagyoy mahimo si Moses as a leader. And lo and behold, naiway ang dagat, niagi ang mga Israelhanon, kuyog kang Moses. Pagsaylo lang yun nila, according to the story in the Bible, nibalik ang dagat. Miracle of all miracles. Ang buot na ko'y pasabot mga kaigsuunan. Sa panahon nga ang imong unahuna, wa na kay mahimo sa imong tawhanon, iampo sa Ginoo, ang Dios dili magabiya kanimo. Sa panahon nga imong gibati nga wa na gyud kay kaadtuan tungod sa krisis nga ana sa imong kinabuhi, always remember Christ, the only solution to our different crises. You know, during the time of Moses, nakaiskapo ang mga Israelhanon, milagro nga gihatag sa Ginoo. That was a miracle. Next, nga karakteristik na ako ihatag, karakter nga akong ihatag sa inyo gikan sa Bible, mao si Hagar. You know, kung imong tun-an ang kinabuhi ni Hagar, sa panahon nga disappointed kay siya, frustrated kay siya, o sa ato apa gipaangkan, sa dito siya sa kamingawan, dito hinuon niya nakaplagan si Ginoong Hesus. And I would like to tell you, friends, those of you who are now experiencing emotional crisis, don't you worry. Ang problema usahay, maoy mohatod kanato pagpaduol sa Ginoo. Look at Hagar. Sa diha nga nag-uulgit siya sa iyang sitwasyon, dito niya nakaplagan ang Ginoo. Daghang mga problema, labi na sa mga dalaga, kanang magpataka, labi tag sugot o kinsay manguyab. Nya inig human, dayog hilak-hilak. Unya dito na mag-ampo sa Ginoo nga nagproblema na. Nya sa naapay nanguyab, di mananghid. Unya nagproblema na, una pa mananghid. Ha? Dapat, imo ihatag daan sa Ginoo ang imong kinabuhi. Ang imong mga plano ihatag sa Ginoo. And I would like to tell you, kung naabot sa imong kinabuhi nga naa kay krisis, don't you worry. Duol sa Ginoo. Ang problema sayon ra alang sa Ginoo sa pagsulbad, basta mo duol lang kaniya.
And the solution to our problem, it's only between the knee and the floor. Basta ang imong tuhod, kamaulan na muluhod, masulbad lagi ang imong problema. So, my dear friends, adunay mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga sa diha nga makaagi kag krisis, dito na hinuon nimo makaplagan ang Ginoo. And there are so many illustrations that I can share to you. Unfortunately, our time will not warrant, but I would like to tell you, there are many people in the world when they experience crisis, and that was the time nga nakaplagan nila ang Ginoo. Na ay mga tao nga panahon nga adunahan pa sila, malimot sila sa Ginoo. Na ay mga tao nga sa diha nga hayahay pang ilang kinabuhi, wa sila'y panahon sa Ginoo. Sa diha nga ang ilang kinabuhi, bugnaw pa kaayo, wa'y panahon sa Ginoo. Pero sa panahon nga diha nga nauyamot na sila balik, duol kay sila sa Ginoo. Na atong kaila nga, ingon siya, Pastor, gitagbo mi niya kadlawon. Kung maayo kay nagyo kay panahon na da, makaduaw, makasugat na kanamo, busy biya kay ka. Yan siya, Pastor, sa unang mga panahon, wa ko'y panahon sa buhat sa Ginoo. Pero karon nga napurdoy ng akong negosyo, dako na kay kong panahon sa buluhaton sa Ginoo. Sa unang panahon, Pastor, musimba lang kong kadiyot, iuli dayon kay matuog ko tungod sa kakapoy sa negosyo sa tibuok semana. Pero karon nga nawa ang akong negosyo, dako na kay kog panahon. You know, another illustration that I need to share to you from the Bible, Nebuchadnezzar. When Nebuchadnezzar was at the height of his fame and fortune, sa diha nga si Nebuchadnezzar, nasikat sa tanan nga mga nasod, nahimong bantugan, nahimong gamhanan, haod siya nga pagkahari, niturok ang garbo sa iyang kasing-kasing. Ingon siya, o dili palang tungod nako, at kanang nako-nako lagi o di palang tungod nako, nga ako ang nag-ugmad ni ining atong gingharian, tungod sa ako ang gahom, tungod sa ako ang, what is majesty? Huh? Alim mo tungod si Binisayaan majesty. Tungod sa ako ang, halang dun ba? Because I was the one who built our kingdom, and because of my power, because of my majesty, daghan kay ay ug may nga gisulti ni Nebuchadnezzar nga iyang gibati nga haod na kay siya. Iyang gibati nga gamhana na kayo siya. Iyang gibati nga sikat na kay siya. Iyang gibati nga murag siya na lagi sakto. And I would like to tell you, friends, sa diha nga ang kasing-kasing ni Nebuchadnezzar, gidisiplina siya sa Ginoo. And according to the Bible, sa diha nga si Nebuchadnezzar, itaas ang iyang garbo tungod na sa iyahang kailado, tungod sa iyang kagamhanan. Niabot ang iyang sinultian nga murag sige nalag ako. Aduna ba daghang mga pangulo, mga kaigsuonan nga mahimo na gani silang leader, murag sila nalay maing laking tanan. Ang ilang mga kauban di na kamao, sila nalay kamao. Puros na lang ako, tungod na ako ray murag ako na lang yung makahibalo. Moabot gani na sa atong kinabuhi mga kaigsuonan because tawhanon ramanta. Ang naagian ni Nebuchadnezzar, a voice from heaven said to him, Nebuchadnezzar, your royal authority has been taken from you. Sa diha nga ikaw ug ako
nga ang atong garbo maunay mo patigbabaw sa atong kasing-kasing. Moabot gani sa imuhang kinabuhi nga murag ikaw na lang pirmi ang sentro sa imong panghunahuna. Ikaw na lang pinakamaayo, ikaw na lang pinakasikat, ikaw na lang maalam, ikaw na lang gihawd, ang tanan nimong kauban, muragwa na gamit, ikaw na lang, tungod na sa imuhang pagka-famous. A voice from heaven said to Nebuchadnezzar, your royal authority has been taken from you. Gikuha sa Ginoo ang mga butang nga maoy nakapadako sa garbo ni Nebuchadnezzar. Mga kaigsuonan, our friends, our viewers, remember, by the time that God bless us with so many things, the more we humble ourselves. Di na ako malimtan ang mensahe ni Attorney Gidokyo, among professor sa Southwestern. Ingon siya, gadako ang imuhang accomplishment sa education, dapat magkadako sad ang imuhang pagpailog. By the time that your pride nga di na nimo mapugngan, ayaw huwata nga na a voice from heaven that would say to us, to you, to me, your royal authority has been taken from you. And during the time that when Nebuchadnezzar was reminded by God with a small voice, ang iyang kahari, ang iyang kahawd, ang iyang kabantugan, his penny, his money, his power, his people, his family, his prestige, prowess, and properties were all gone. Nawala na niya tanan mga kaigsuonan. Kung basahon nimo ang kasaysayan, si Nebuchadnezzar niipon na lang sa mga hayop. Luoy nagyugay si Nebuchadnezzar. But the Bible said, sa diha nga luoy nagyugay siya, nakarealize siya. He realized that he committed sins. He humbled himself. And I would like to tell you, friends, sa diha nga nagpaubos siya, iyang gihangad ang iyang ulo dito sa langit, o nangayo siya pasaylo sa Ginoo. And the story tells us, when he recognized that he committed mistakes, ang Diyos nagapanalangin kaniya, labaw pa sa panalangin nga gihatag niya kaniadto. Buoti pasabot, God is giving us second chance. And I would like to tell you, I am claiming that promise with all sincerity. Gipangayo ko na sa Ginoo. Kibaw ka Ginoo kung kinsa mi kaniadto, gamita mi karon alang sa imong buhat. Kita nga anaa sa mga posisyon, ayaw biya pagpalabi sa atong mga garbo nga tawhanon. Kay malipat ganita, malimot ganita, mapahinumduman ta sa Ginoo. Ang nahitabo ni Nebuchadnezzar, pwede mahitabo sa atong mga kinabuhi. And by the time that God reminds us, let us humble ourselves and recognize our sins, our weaknesses, our mistakes. By the time that we humble ourselves, by the time that we recognize our sins, God would bless us. Just like Nebuchadnezzar. Friends, Deuteronomy 31 verse 8, the Bible says, the Lord Himself goes before you.
and will never and will be with you, and He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Ang Ginoo nagapasalig sa matag usa kanato nga dili gyud siya magabiya kanimo o kanako sa panahon nga maka-experience kitag mga krisis sa atong kinabuhi. He will never leave us nor forsake us, and He has a promise. Don't be afraid. Ayaw kahadlok kung unsang imong problema karon ihatag sa Ginoo, and He is very much willing to help you and me. Lain-lain magitag mga problema, no? Kamo nga ana diha nagatanaw sa atong live streaming. Always remember, Christ in times of crisis. Kung ikaw ana sa Ginoo, sa panahon sa krisis, hinumdumi lang ang Ginoo. Nag-ingon ang balaan nga kasulatan. Roma 8:28. Romans 8:28. All things work together for good to them that love God. Ang tanang butang masigkaayo o masigtabang alang ni adtong mga katawhan nga anaa sa Ginoo. All things work together for good. Kung ang imong sitwasyon karon, ang imong kapikas kinabuhi, nagproblema ka sa imong mga anak, nagproblema ka sa imong ginikanan, problema ka sa imong trabaho, problema ka sa imong hinigugma, problema ka sa imong isig katawo, all things work together for good. Muna ang James nag-ingon, count it all joy when you experience different, various trials and problems. Bisan unsang sitwasyon sa atong kinabuhi, nag-solusyon ang Ginoo. By the way, mga kaigsuunan, live kita karon sa National TV 25. Live kita karon sa atong Hope Channel Philippines. Tanan na to mga viewers akong ihangyo diya kaninyo. We have different crises in life. Don't you worry. All things work together for good to them that love God. And according to Albert Einstein, in the midst of every crisis lies great opportunity. Have you remembered panahon sa COVID? Adunay daghang nangapurdoy pero daghan pud ang nangadato. Ang mga nagnegosyo, mo nagingon ni Albert Einstein na in the midst of every crisis lies great opportunity. Naapoy daghang nga milyonaryo tungod sa COVID. Kay panahon sa COVID, ang mga nagnegosyo mas, di ba? Perting datua. Ang nagnegosyo alkohol, perting datua. Ang nagnegosyo mga tanom, alaliman ka. Hasta gani ako atong panahon na naplantito ko. Mura na nung giganahan na hinong kog buwak. Kuyawan, biasa ko atong panahon sa COVID kay ganahan naman nung kog buwak. Uy, lain nag-epektos COVID. Uy, mabuwak naman hinoon atong. And then atong panahon na, ganahan ako magsipanilhig. Sa wa pa'y COVID. Kitsa bagay, abi ninyo panahon sa COVID, daghan sa nga mabdos. Amot nga no sa itong panahon na nga, daghan na mahinoon na nga mabdos, sinoon nga, di na mahadlok og COVID ang mga tao. Unya, nabi advantage pod. Kay ang katong mga bana nga mga laagan kayo panahon sa wa pa'y COVID, pagka-COVID na, sige na lang sa ilang pamilya. Wa na laglaag, hadlok ang matay.
Isog biya kayong COVID. Mo na nga among kauban nga idad-idara na nga tennis player. Sayo pas buntag to ana dito sa tinisan. Ingnan sa among bulboy, Kernel, idad-idara na biya ka Kernel. Wa kan hadlok sa COVID. Ingos Kernel. Testing mo puyo sa mong balay, di ba ka mulayas kada adlaw? Tuay ka puyo dito, isog patos COVID. Testing dito, di ba ka mulayas? Pero ambot ako pasabot, daghang mga advantageous po. You know, sakto pa agad siya si Albert Einstein, in the midst of every crisis, lies great opportunity. Labi na gyud og naa ka sa Ginoo. Bisan unsay imong problema, aduna ginay katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unsay nahitabo sa imong kinabuhi, God has a purpose. Naagi na siya tuyo, unsay iyang gustong mahitabo nimo. Si Franklin Roosevelt, the only thing we have to fear is fear itself. Naman ko yung mga tao nga, bisag wa pa'y COVID, nahadlok na sa COVID. Na yung mga tao nga, wa pa gani ang problema mo abot, nagproblema na. Mo na ilang mga naong, wa pa gani ni abot ang problema, problematic na kay dagway. Ha? Yun nagi yung mga tao nga, hilig yung mukupot og problema. Kana murag nagdadag napsak ba nga? Dasig napsak, kita siya problema diri, iya isod dito sluyo. Makakita siya problema dahil, iyang isod sluyo. Kita siya problema. Hangtod na hinoon, maglakaw-lakaw siya. Bugat kay iyang likod, sikig dadaan ng mga problema sa laing tao nga. Dili iyang problema. Ano yung paborito kay na magiro akong asawa, gatanaw man ron. Ingat din ako asawa ba? Maghisgot na gani ko, ako ba, naluoy ko, ano siya? Ay, hisgot na problema sa laing tao. Ay, problema magkaana nila nga. Ila man, ano sa mga, gusto ka problema. Ang atoa, ay siguro na sa laing problema. Nindot niya sad, kapusad nga ideya. So, the only thing we have to fear is fear itself. But if you have God in your life, you will be comforted. And you will be encouraged. Christ in times of crisis. The first and greatest victory is to conquer yourself. You know, di malikaya, nabi mga tao nga mag-suicide. Kana bang, uban siguro, gipula na sila, tanaw silang mga naong, may pagpagpakamatay na lang kung aning naong nga. Pero kami, Pastor Lauron, bisa ginani rani among naong, no? Di ko magpakamatay, anugnan ko ani, Di ko bahala na di mahangyo ko sa Ginoo buhi alang gyud ko Ginoo bisan tuog inani ra ni among mga dagway kay tulo mi kay igsuon maoram ni mga naong ano kanang ako mga igsuon god maglakaw tawag og pastor unya naman ko igsuon nga katong nagkantas Bitterman konsehal man to ako sad maglakaw tawgon sa ko konsehal nya maikog man ko sa mga tao kay nagpangayo kay og di ko mohatag basig mag-ingon sila nga hangol mis konsehal niya maamong akong manghod hatag-hatag lang siya ko musabay lang siya kaghatag aron malipay ang imong mga silingan kay among mga inani ra magina imong dagway mabitaw na nga ang buhi pa to among papa sa una nagay maingon nga undo may angga ije may kay imong mga anak no kanang liwat kay nimo no lipay kay among papa ba mingo dito akong manghod siya lipay ba niya wala sa kibaw, kita repete na natong guula. Piti na natong guula. O wapa ta naliwat niya, wata na kuridas o kaupang tulo. Basta paita. Pero sa ako na ginaingon lagi, if you have the feeling of insecurity, learn more about the love of God. Na yung mga tao nga bisan unsa ang ilahang kinabuhi, sige di makontento. Kilay, usbon. Mayroon matarong usahay pagbutang anang tato, usahay bahiwi. Naiilong nga sakto, ipausab-usab. Usahay masubraan, mura nagnapakag, lampinig diri ba, diri, imbis diri patason, diri ang niburot. Kami ito, kamantay mo atong kaso sa Pardo nga padako ni yang lubot.
iyang gikiha ang doktor ken ang wa magtupong burot ang dako o pikas. Mao nay kontento na lang gud og unsay gihatag sa Ginoo. Kontento. Let us be contented and we will be happy. Layo gyud kaayo ang hunahuna nga mag-suicide ka kung kontento lang ka unsay ihatag sa Ginoo. Dili na ka mo feel pa og crisis sa imong kinabuhi, bahalang mo na, Lord, I know imong gihatag ni nako nga problema, kibaw gyud ka nga makalampas na gyud ko niini. Kaya ni nako. Oh, you're in a spiritual sense. Crisis situations are often seen as opportunity for growth and faith building. That's why Matthew chapter 6 verse 33 it says, all things work together for good to them that love God. If you read the story of Job, he was tested by series of calamities. With so many crises in his life, he lost his wealth, his health, loss of reputation, loss of comfort. That was the time that he needed most the comfort and the encouragement of his wife. Unfortunately, imbis ang iyang asawa, maoy mo comfort sa iya, mo padasig sa iya, tungod sa iyang sitwasyon, giingnan na hinon siya, tongluha ang imong Ginoo. Imagine na gud ninyo mga bana kung makaasawa mo inana nga panahon sa inyong kalisdanan imbis inyong asawa may mopadasig dinyo maunahin no imo paluya. Di ba nalalim? But I would like to tell you, Job maintained his faith and ultimately he was blessed by God. Just remain faithful. Just remain faithful. 2 stories. Health crisis. Look at Hezekiah. When he was on the verge of death, kuhaon na gyud unta siya sa Ginoo. You know what Hezekiah did? He did promise to the Lord. He promoted religious revival. He purified the temple, removed the idols. He restored the proper worship in the temple and more time in spiritual renewal. And that time, God did extend his life for 15 years. Gisumpayan sa Ginoo ang iyang kinabuhi for 15 years. Friends, if you are not suffering with illness, sickness, just pray to the Lord. Remember Christ in times of crisis. Last illustration. You read the story of Joseph. Relationship crisis. He was sold by his brothers and sisters, his siblings, into slavery. Gibaligya siya sa iyang mga igsuon. I would like to tell you, he became a great leader in their, og sa ato pa din siya taghatag sa DSWD. Naan niya ang tanang hinabang. But I would like to tell you the story. Said, Joseph forgave them with no attached conditions. Letting go of grudges and resentment. Always trust in God's master plans. Did not seek any revenge. Treated them with compassion, though they may not be deserved to receive it. My dear friends, I'm now going to give my conclusion. If we have relationship crisis, you read Mark 11:25-26. When you stand praying, forgive if you have ought against anyone, so that your Father in heaven forgive your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. When we experience a relationship crisis,
Kung aduna pa kay pagdumot mga kaigsuonan, kalimti, pasaylua, aron ang imong kalapasan, pasayloon usab sa Ginoo. Now, I would like to give my last statement. We have different crises in life. Just give it to the Lord. Remember Christ in times of crisis. God wants everyone to be saved when Jesus comes. If we are experiencing financial crisis, health crisis, relationship crisis, spiritual crisis, remember Christ in times of crisis. Mahigugmaon nga Dios ana ikaw sa kahitasan sa mga langit. Nini kagabion Ginoo. Amo ikaw ang gipasalamatan o ginadaig sa kalampusan sa among opening night nga imong gihatag sa imong mga anak karong gabion na. Ana Ginoo sa nagkadaiya nga balay, mga eskwelahan, kung asa man sila karon nahamutang ang tanan nga mga viewers, mga listeners. Panalangini sila Ginoo. Nasayod ikaw Ginoo nga aduna kami lain-lain nga mga krisis sa kinabuhi. Ang uban kanamo adunay problema sa panglawas. Ang uban kanamo adunay problema sa paninapi. Ang uban kanamo adunay problema sa pagpanarbaho. Adunay problema sa among mga kapikas kinabuhi. Adunay problema relasyon sa among isig katawo. Ang uban kanamo adunay problema krisis espirituhanon. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdom kanamo nga anaa si Ginoong Hesus. Andam mo sa pupo, andam mo tubag sa among mga panginahanglan, lamang kun kami magamapainubsanon nga magdawat sa iyang gugma. Salamat Ginoo sa imuhang mga katawhan nga adunay kapin sa 2004 ka mga viewers diha sa Facebook. Ug aduna usab 200 kapin sa YouTube. Ang imong mga katawhan nga nagatan-aw Ginoo mikabat og 2,000 city kapin karong gabion na. Aduna pay mga eskwelahan like Visayan Adventist Academy nga mga 191 ka mga estudyante anaa sila sa usa lamang ka session hall o sa ka chapel. Aduna pay mga pamilya nga anaa naghiusa sa ilang mga panimalay. Nasayod ikaw Ginoo sa mga krisis sa among kinabuhi. Nasayod ka sa among mga problema. Nasayod ka sa among nagkadaiya nga mga suliran sa kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pag-comfort kanamo karong gabion na nga Christ in times of crisis. We would like to thank you, Lord, for the assurance and the hope that you have given us. Thank you for answering all our petitions. We ask this in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you so much, and God bless.